gusto ni Mayor Kaga sudad sa Digos nga mahimo tang sudad niya pinili. Tinuod niya sudad dili parehas sa amo atong mga announcer nga gapataka lang pasagad og yawit. Nagkaroon wa gyud niya matubag at iya patutsada nga double compensation ko. Likay-likay gyud pre. Lahi naman imuhang gitubag. Lahi naman ang akong pangutana pamatud-i na. Sige na kung balik-balik pamatud-i mo, may patutsada nimo. Nya na ako'y gidawatan anang Kapitulyo, kaya pagkay makaingon na GO plus consultant pa yun. Pamatud-i, bisag isa na lang anak. Wala, misimang man. Wala yun. Sige rag pagarpar, way direksyon o way kamatuoran ang mga pagarpar. Double compensation, si mong kapayat. Ilasan oray ko nimo. Ang inyuhang mayor, nasuwayan na nato na 9 years. Ngano mo balik man siya? O sa pa'y iyahang gustong pamatud-an? O sa pa'y gusto niya mahitabo? Charo naman sa 9 years, wala pa niya na mahimo yung gustong himuon sa Digos. O niya karon mo balik? Naibot-bot, oh, bot-bot. Ana day bot-bot. Napay slogan nila nga pagbabago advocacy. Wala gikilatag color ng ilahang islogan. Wa man na matunong ng islogan. Mao di ay nga mobanat pud ng inyohang mga rarapod na kanang dati na po mga nakapahimulo sa city government sa yung panahon. Mo nang naningkamot yung tama niya mamalik mo. Mamalik mo na City Hall. Kay grabe yung anomalya. Kaluoy sa mga taga-Digos sa inyong panahon, no? Kaluoy. Yanong luoy man. Pila kalihiti mong asosasyon ang gitagaan ninyong panginabuhian sa inyong panahon. Tubag. Pila kabuok mga batan-on nga naskalar sa inyong panahon. Tubag. Pilay kantidad sa kinatibuk-an infrastruktura nga proyekto gikan sa panudlanan sa Digos ang inyong napatukod dinhi. Infra projects, mga kalsada, mga drainages, tulay sa inyong panahon 9 years man mo. Pilay kantidad tanan infra projects gikan sa 20% nga development funds sa syudad sa Digos. Gisaysay ba ninyo na? Gipasabot ba ninyo na? Tubag. Nakipagmowa ba mo sa tanang mga pribadong ospital para sa mga taga-Digos nga ma-admit sa mga pribadong ospital pwede makatabang ang LGU Digos? Tubag. Abante, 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 bot-bot. O niya, tamo pa'y haud, tamo pa'y isog, tamo pa'y hilas. Tanawa ng park. Nag-live ko diha gahapon. Ang mga nanganha dinha, taga Davao City, taga Kumbal, dili taga Digos. Nanganha sila kay nag-trending sa social media. Ang kanindot sa Rizal Park kay gipanindot ni Mayor Joseph Cagas. Gibuhi ang Espiritus Pasko kaysa may nasing nagtagaw-taw. Ang mga abante bot-bot. Dili sila ganahan na daghan ang malipay sa mga gihimo ni Mayor Cagas sa Digos. Tanawan ng fountain. Kanang fountain, mga higala, proyekto na sa kanhi pagyud mayor na si former Mayor Boy Latasa. Kaysa ni Pole ni former Mayor Boy Latasa. Di ba kanang amo ang mga announcer diha nga hilas? Ang abante. Si Piñas. Giunsa ni Piñas ang fountain. Nga sintro magkainada sa Digos. Daghag makakita. Girestore ba niya? Gipanindot ba niya? Gihimo ba niya mapuslano na nga proyekto para nindot tan-aw sa itong syudad? Wala. O say dagway anak. Hugaw. Wa man lang gani mo dahil kalimpyo anak kay hugaw kay natanaon. Sa inyo na panahon abanti bot-bot. Nya kamo pay hilas. Kamo pay hilas ron. Kamo pay isog karon. Kamo pay moingog save Digos City. Wa mo kuyapi. Kana yung mga announcer din na. Yahilas kayo, mabag na kong lawas.
Mura bang taga Digos. Bisag kinsa na lang, yano-yanohon, kahilas. Murag kurik. Gioferan daw sila GO sa Kapitolyo tong una, wag daw sila nilawat. Yan sa gusto nimo. Kining mga announcer karon nga na-GO sa city, mga announcer nga na-GO sa Kapitolyo, musuon sa inyong baruganan, way ayo. Dili tanang mga announcer nga naka-GO, kaugalingong interes na ginahuna na. Nanarbaho na, isip magsisibya. Dili man na kaugalingong interes lang. Kanang magpagawas day kag balita. Imuha day ipahibalo kung unsay mga plano sa gobyerno. Di ba para na sa katawhan nga makabalo sila? Usa day mga programa karon, usa day mga proyekto karon nga makabalo ang publiko, makabalo ang mga taxpayers kung asa napunta ang kwarta sa syudad, ang kwarta sa probinsya. Ano nakaugalingong interes man ang mga announcer nga naka-job order? Parihason yun ninyo sa inyo, ha? Ha? Inyuhang gustong padaugon nga mayor, nga dati naman ang dinhi, nang gibanatan man ninyo nagtaman, ikulatan man ninyo nagtaman sa kahanginan itong una, katong nagpakagas-kagas mo. O, karon og mga pildi mo ron, mga parot mo karon, magpakagas-kagas na po. Ha? Ing anak lang yung kapulag lubot ni mo. Kami, kung mapildi mi, ako ning barugan. Na dili yung ko kauyon ni Piñas. Kung mapildi mi, di yung ko magpinyas. Kamo, katong napildi mo, di ba nagkagas mo? Ana-ana raman mo, o siya'y tawag si Muha. O siya'y tawag anak. Paling-paling. Paling-paling ang tawag anak, niya kusog kay muingog na ay baruganan, na prinsipyo, na may prinsipyo ng paling-paling. Kung naa kay prinsipyo, barugi ang imong gibarugan. Usa ra dapat pagbaton og utang kabubuton sa mga tao, sa mga politiko nga nakatabang nimo. Dili na baruganan ng inyo. Dili na prinsipyo. May prinsipyo bang paling-paling? Na may baruganan niya paling-paling, ana-ana o. Mahimong abante, mahimo na pong kagas. Mahimo na pong kagas, mahimo na pong abante. Pag mahimong abante, atakihon ng mga kagas. Murag yung wa nakatabang. Pag mahimo na silang kagas, atakihon ang mga abante. Murag yung wa nakatabang nila. O siyang klase prinsipyo ng inyo? Wa kay utang kabubuton. Sa laktod na pagkasulti, wala kay utang kabubuton. Ingon si Mark Largo, balimbing ang tawag ana Sir Mike. Walay baruganan. Adili baruganan, balimbing. Ha? Kay og baruganan lang, mubarog ka sa hirap at ginhawa. Kung naingon na mo nga way ayo ang abante tong una, barugin ninyo na. Ug wa pa nay ayo anong abante mo ron? O sa itong mga komentaryo nyo kapinyas tong una, barugin ninyo to. Kung may ayaw si Mayor Piña sa una sa iyahang pagkamayor sa Digos, ikamo may gibanatan man nyo na itong una, barugin ninyo. Yung ano nag-uban mo ron, but pasabot na kong bot-bot tong inyong mga banat, batok ang Piñas tong una. Balimbing ang tawag anak sir, ika ni Diosana Jocelyn. So dili day na kuan, dili day na baruganan, dili day na prinsipyo, balimbing di ay hello sa mga taga-Kapatagan, sulit kagas. Shout out kang Makmak o gikan kang Umok. Sa Urmok. Kang Umok naman. Kagas yun ang Kapatagan, kay kagas na gud si Wantoy.